si Malang Helen eh. Meeting. Meeting. Pag amo dani di man pareho sa una. May sige na rin 600 din. Pare harus benar dito naman eh. Ito, hindi na nila ka? Dito naman. Okay na? Oo. Sila. Libre man tanan kaon, tanay snack. Si ikaw rin si Donald, ikaduha. Si Andy. Si Kon, sila para Donald na, pwede na. Kira Ji? 600 na kayo. Si Christian Ji. Estima. Sige, ano na eh. Ano na eh. Sila daw 600, ikaw si Donald na ka. Hindi mo makain. Ha? Hindi mo makain. Hindi lagi, amat na. Maambag ko kaya kung nakukuya ko ko. Hindi naman si Tikang. Nana. Buwatan lagi na na. Magkano pumuksi ang Buwatan na na kaya di A few moments later. Ha? Pareha bida ta sa lunaw. Nagtuwag na ako sa dagat. Ano ni kami kalimutan na ako sa amin. Okay, makalimutan sa amin mo. Kita na ka. Tama, sakit ulo ba? Gabi, nagpijong-pijong ko nagtagbo nila. Nagpag-gabi na sila makapijong mo ka. Sakit sila ba sa ulo? Kaling ang makalimut. Yeah, dahil may kuwan, Cortes, Segundo, lima ribo. Ako Cortes, magkatid ko na rin ko sa lubong sa mga bata. Grasya. Kuwan, sa kanik paranim. Ha? Kuwan, paranim. Uy. Daran, ma'am. Oo. Ha? Oo. Guard. Madyo pa, John? Kasi naman kamu sakay. Ha? Hala. Nadilain. Doon ang saksanan ni mo? Ni tamig kwan, uniform, kanang pulo sa mga estudyante na apo daw ka po. Julie may nakatuod. Tugduan ko ni Ja. Iluwi po mga bata yung taon, musiguan, pila na uniform. Ganun mo sa Ligmol, kaya dali namin paglakawa. Hindi kami Valencia, o mabalik na po ko Valencia. Hala, asa ba, Jol? Ha? Si Julie may nasuito ka sa uniform, kaya naman yung mga laki daw kabuo. Kani? Kani? Nari isang palitanan dani. Kani? Namat Jul. Pulo. Uno nga pang Pangbulhay. Ano sa mga pala pang school uniform? Oh. Sa grado? Grade 10. O kuan, grade 8. 11? Grade 10. Grade 10? Ano polo? Laki. Ayan eh. Okay lang na, Jul. Ay, nagadi ko yung malago, magali na. Pila pala hiza, ma'am? 250. Hala. 250. To? 250. Di way na nyoan. 250 mo na. Yung mga nabasa pandag ko, ma'am.
Small to large XL. Kana sila mga usa? Ha? Duha 500. Why nanyuan ma'am? Like ka mo nila. Duha. Counter lang hanyo, ma'am. Tara kung Zul, baliya Zul. Asa man ka? Balik ka tayo. Napaka. Kain kay grabe man, yayay man, 250. Ha? Kakatod na ko. Dadali ko sa Cortez, malito gabi ako ka video pag-abot, paghatag sa mga pasalubong sa ilang amahan kas Manila kay banapod karon na nakuha nga ng ibang gikuha na kaning short o nga t-shirt o kanang bag ijahan nas dahan sa Manila da kay kaning polo mamunig hapon nga nagpaaban kong mamadjuli nangita mig polo kay kuha mig polo uniform sa duha ka laki mo nakakuha ang kong duha kapalit ko duha saka itong banding gamay palitan po na underwear tulo ka buk to anay dyan ang gi daan nalipay yung tawag bata mo rin mga bata na ni kay dili ka ba matubang o kamera mo nang akalan ng videohan salamat sa nagdadani kikanis Manila ni nagas ilang amahan kani mga shortness mga bugoy kani pag t-shirt kani bagong ija ani kompleto tong mga pagkaan kay kaon na lagi gabi da kaning polo duha para ning pinalit sa City Square. Salamat sa nag-import. A few moments later. Siya pa mabalik ko dito. Hindi pa kong balik na may mga labunan dalis mga uniform nga puti hanggang nga blue whale kaya di man mahibaw sila magbutang og blue whale mo nang pamuwilan kay ang dekado dito pajok muning kagawan og mga hawali maglaba-laba kay na wala na dyan mga swila dyan tapo ang asikaso man butangan og blue whale mo nang tandaan kuan sila rin maglaba di mahibaw maglaba morning biulan sa inahang sa ko mulakaw wala ko pamutag blower dara blower blow wheel na dungit naman hanang dara ni sud na gihangir dis bahay ni Herlin kay kulimliman ratos gawas makabuling-buling narasud sa kwarto ni gipanghangir mo ni so karon manguha na po kong sili kay mularga na po ko ato na po ko Valencia ban nga para isutay karon naaga na nimo ni katong dadto speakers motukba po ti paghayhay nahi walang hangiranan daanis kwarto sili itong mga naong hinilidad to nasroy dito Gabriel Delito Adjoy nadatong mga suong laki A few moments later. Takuronog saging nga green. Saging nga green kay isagol na sukuan. Ala tik-tik sa mais. Pwede po din mo. Napakay saging ani sa sud sa merkado siguro.
Saite. Saite. Ano na ah? Hanggang. Tawad na pakuha kasi balik og dao sa una. Halos kada adlaw ko. Ani. Kuy pagsabi. Sa una halos adlaw-adlaw ko makamak ani karon naka tuig na kabalik karon pa. Hala, way saging. Ang kamote, oh. 1 kilo. 50. Halos kamote, oh. Ano bang suki sa ulo? Ano may saging? Sarado pa man. Kaputas. Yara. Pila ng kilo? Hello, itag iya. Pila kilo ani? Para na mo din ko ito taon na yung mga kasabak. Lawaw. Pila ni mong kamote? 50 kilo. Grabe kamote, 50 kilo. Nasa danan? Darang 10 kilo susunod. Hindi oy, mga para mga 4 kilo, 5. Magisi, kung na. Yan. Ang gaga ng chilis. Pakay na ko para hagna. Hagna! Laran naman na. Gaga na. Saging hilaw. Sakit ng gaga. Kahit ako saging sampel ko. Pero ilang mga saging sa kalata na. Mahalya po. Sa una, takot surang itong kilo ko itong magtinda-tinda ko kung isdaon. Kaya ako karong patagbay sumot mo na. Ganda nag-series.